Samtang nagkaduol ang Pasko na bandayan ang pagdaghan sa mga mangumprahay sa Mandaue City Public Market. Samtang gibalibaran syudad ang hangyo sa mga ambulant vendors nga makapaninda sa palibot sa merkado. Ang report ni Nico Serino. Adlaw busy ang merkado publiko sa Mandaue. Midaghan ang mga mangumprahay. Apan gilauman nga ugma bispera sa Pasko, mas dako ang bulog sa mga tawo nga mangumpra pagpangandam sa Noche Buena. Ang taga City Enforcement Unit full force nga i-deploy ugma aron ma-monitor ang sitwasyon sa merkado. Gawa sa pag-screen sa mga musud, usa sa ilang tahas ang pagsiguro nga mapatuman gihapon ang mga health protocol. Mao na atong gi-expect nga daghang gikin tawo ugma mamalitay. So mao na nga full force ang akong mga tawo ugma. Moabot sa 40 ang tanang personnel sa MCEU nga i-augment, wa pay labot ang staff sa market office. Samtang gibalibaran sa syudad ang hangyo sa pipila ka mga vendors nga makapaninda. Matod ni Humawas, moabot sa 15 ka mga vendors nga walay pwesto sa merkado ang mihangyo nga kun mahimo makapamaligya sa daan palibot sa public market. Apan gibalibaran kini sa MCEU aron kalikayan ang dasok sa mga tao ug pagtabang sa mga dunay pwesto sulod sa merkado. Kung daghan kaysa na maninda, ang mahitabuan na wa gi social distancing. So ato lang gi-focus diri sa suds merkado kay luoy masakisanan ang mga stall sa merkado. Kay mahog na sa niya wa na sa gamay na lang ilang halin. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.